everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, libat. Kinsa ang nanawag, Rexon? Klaro kayo nga nakailakas na nawag. Si Layla. Nanawag ang kundatan? O gusto mo yung tuyo? Nangutana bahin sa suwat. Kung ako ba ning nabasa. Unsa? O ako siyang gitando. Nga ako ning nabasa. Unsa mo giday unod sa maong suwat, Rexon? Kang Layla ba nigikan? Dili. Gikan to ni Tito Luisito. Unsa? O unsa gisuwat ni Tito Luisito ni mo, Rexon? Unsa? Ako ang tag-iya sa kong utok, Venus. Og ako'y magbuot kung kinsay akong sultihan sa sud ini. Rexon! Asawa ko nimo! Kinahanglan sultihan ko nimo sa unod sa suwat nga gibasa nimo! Ay. Unsa gyud kay gipanugon ni Papa Luisito kang Rexon, no? Layla? Nganong wa ka pa man mato? Ay, nakunauna po ko sa suwat, tita. Kung misugot pagka nga ato tatong basahon, dili unta ta maglibog karon. Pero, okay raman sa Sir Dix. Kay naibaw naman si Rexon kuno sa uno din eh. Oh, ato na lang ta ni Rexon mangutana. Kana kon makadulta. Kay grabe ra makasikag mata ang nagbantay kaniya. Ang telepono. Ano? Kinsa may motubag ron. Alas 12 na sa gabi, buti pa sabot nga dili ingon na to kanang nanawag. Ilom di koy, oy. Kung importante na, kinahanglan doon naging mutubag. Ako itubag. Ha? Ako itubag. Kay pasig mo kalit og buto ang telepono. Hello. Hoy! Bigoy! Ikaw ni? Patubag ka si Layla! Okay. Kasakit sa dunggan. Patubag ka siya! Manuway siyang dako! Kundatan siyang dako! Paps! Hilom, ngiw! Karang tanan ni mong gipanghingaan kariya. Ikaw mana! Ayoko ka nga na! Patubag ka si Layla! Natug na si Layla. Busa dili na siya katubag. Ingna siya ha! Ayaw kong suguan. Kay dili ko nimo, boy! Pa! Banging! Bundak! Digo. Anong kibundak mo man ang telepono mo? Suga ni Sir Dix, oy. Aron makabaos ko sa kasakit sa kundunggan nga iyang gisingitan. Maldita gining Venusa. Ay, klaro na kayo. Nasuko na to nga nanawag ko sa ila. Ala? Ops, klaro kayo. Siya ni. Ito bag. Hello? Manuway ka kung pikuwangan ka! Hoy! Ngiw! Ay kung singkahi, ha? Dili ko nimo ulipon. Bang! Maguba niya. Very good, Digoy. Hapit na maguba ang atong telepono. Kagay. Ay lag kago Layla. Kay nagpaus magpaduktor na to sa dunggan ugma si Venus kay nilagpot ang atuli ato. Mutagam na to. Ay maldita kay dili gyud mutagam abe. Unsa man ka? Aray. Sagit, Digoy. Naunsa ka, Sir Dix? Naunsa ka? Sir! Anggaw. Naibot ang akong Sir Dix? Kasakit sa kundukan. Ibaslan kong bundak sa telepono sa ngiw-ngiw nga dako. Manang? Dong Rexon,
Sayo ka mang mimata lagi. Manang, nahibaw ka ba sa gipoy ani Layla? Sean? Agoy. Nganong nananangutana ka man sa address ni anang Layla dong? Ayaw na lang pangutanan niyang. Importante lang nga makatultol ko sa ila. Ay dong, mapatay man gayud ko ni Ma'am Venus. Uy, kung musulti ko ni mo. Maluoy ka manang. Importante nga makaadto ko sa ila. Doon na lang ko ituyo sa iyang abogado. Ha? Abogado? Uy, nganong naghiskot ka mag-abogado dong, Rexon? Tabangin na lang ko nang. Hatagi ko sa address ni Layla. Ay, dong. Huwag kayo ko mahibaw sa ilang balay, pero nahibaw ko sa ilang lugar. Unsom ning lugar. Mayo kayo trabaho ka na, Layla. Ay, doon naman katay buhat nga promotion, di ba? Dili mahimo nga ako makaingon nga malangan ni Bimbo. Mayo. Tod, kumusta naman sa matsi mo? Ha? Wala problema. Okay na ni. Mahimo magsultihan ko ni mo sa rason, ana? Kung nga nung nasaman ka? Ayun na lang ko pangutana, Bimbo. Naibaw ko nga naibaw na kas naitabo sa bahay nila ni Venus. Musulti magito nimo. Okay na ko. Di man gid bala sa pusil ni Venus na nakasama sa kuba. Batura man. Layla, mahimo pag tambagan ka? Oh, padayon, tambag lang. Minyo na si Venus. Uspon ko. Mas maayo tigaling nga i-focus na lang nimo ang imong hunahuna sa negosyo sa imong amahan. O sa personal imong kinabuhi. Natong duha ba? Pananglit. Kanang, Bimbo, hatagi laon ako higayon ha. Aron, makahuna-huna akong maayo bahin sa akong kinabuhi. Okay. Sige. Hatagan kang higayon. O sunod, tuwa na sa mo print ang final design sa billboard nimo. Ako ning gipadali aron matao na yun. Mugawas na ko din. Gikandaduhan na sab ang gate. Oo. Ako nagibalik ang kandado, Rexon. Aron dili ka makagawas. Ablihi ang gate, Venus. No! Gipulaan ako si mong paglikay na ko, Rexon. Busa. Dili magkamo respeto na ko isip ni mong asawa. Aw, magpasensyahin na lang ta. Mulakaw ko. Busa, ablihi ang gate. Sa ako nagikaingon, dili ka makalakaw. Kabahin ba gihapon ni sa imong pagkaasawa nga imo kong prisuhon, Venus? Kung manulti ka, mura ka nagnahibaw sa tanan. Daghan ako nahibawan, Venus. Og nahibaw ko, asa lang kutob ang papel sa asawa. Ang papel sa asawa, ngadto sa iyong bana, mao ang pagsunod sa iyong bana. Kay ang bana, mao ang hari sa panimay. Dili na tinuod ang imong nabasa. Ang asawa ang rayna sa bay. O kaming mga asawa ang magbuot sa dagan sa kinabuhi sa bana. Nga sama nimo nga may sakit. Na-amnesia lang ko, Venus. Pero, dili ko inutil. Rexon, Busa, sige na. Ablihi ang gate. Kay mulakaw ko. asa man ka? Mangitag kaayuhan sa gawas. Sige na. Ablihin na ang gate. Sa ako nang giingon, masakiton ka. Busa dili mahimo maglakaw-lakaw ka. Rexon! Rexon, nasa ka? Oh, milipot siya sa luyo. Gamay rin mo gikaw, Layla. Nag-diet man sa ko. Ano ibaw ko? Di ka ganahan mo kaon tungod sa problema. Ay nalang ko tagda, Bimbo eh. Kanang, gikulbaan lang ko ng billboard nga itong gibuhat ba. Basin, sawayo na ako sa
Mutanawa na ba? Ay kabalaga. Gwapa kay ka sa maong billboard. Muna na lang ko ni mo, Bimbo, ha? Kay doon na pa ko'y tawagan. Kisa may mo tawagan. Secret. Kinaog diha! Ayaw pagkatkatas pa rin! Dili nimo ablihan ang gate. Pwes, ari ko mo agi diri. Kinaog diha! Oh, Unsa man? Gusto gi ka mabuang ko, ha? usilon ko nimo. Oh! Oh! Pusilunti ka! Puslan mga gahi kag oh! Busa ka na og diha sa paril! Ma'am! Ma'am Venus, ay, ma'am. Mamayaw lang, ma'am. Mabutan yung taon na si Dong Rickson, ma'am. Ayaw pag hilabot ha, manang! Labad na kung oh ini banaha! Busa pusilon ko ni kung dili ni mo patuon ako! Pero may nanawag ni mo sa telepono, ma'am. Oy, ikaw ang gipangita. Kinsa man na nanawag? Si Laila. Unsa? Nanawag si Layla? Oh, ma'am. O ikaw ang gipangita. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!